Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Pag-ampo alang sa pamilya. O among Dios, og amahan sa tanan, diha ni Kristo, imong anak, og among manunubos. Imong gihimo kaming tanan nga mga anak sa imong banay ang simbahan. Sa imong grasya o gugma, tabangi ang among banay nga ana sa tanang dapit sa kalibutan. Ug hiusaha kami diha sa pagkamatinumanon sa Ebanghelyo. Sa among pagsaulog sa santos nga Eucharistia, ug pagdawat sa imong lawas ug dugo, hatagi kami sa kaamguhan aron ng imong presensya, mag-auhag kanamo sa pagpadayon sa imong makaluwasnon nga misyon sa tibuok kalibutan. Hinaot nga ang panig-ingnan sa balaang banay, uban sa panabang sa Espiritu Santo, magiya sa tanang banay, labi na ang gisulay, nga mamahimong balay sa panagdait ug pag-ampo ug sa kanunay mangita sa imong kamatuoran ug magpuyo sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Jesus, kaluy kami. Maria ug Jose, iampo ninyo kami. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Okay, mga tinahod nga tigpaminaw, mga ginikanan, avid listeners of this program, no? Ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Okay, hinaot nga nagyapon kamo, no? Andam maminaw sa atong hisgutan karon, no? Sa maong tulumanon. Pizza 13, no? Pizza 13 sa bulan sa Marso. Tuig 2016. Okay, atong ipadayon ang ato ng gisaad kaninyo nga tema, may labot na sa development of doctrine. Uniining higayon na karon atong itumbok pag-una kining mahitungod sa tradisyon. No? Kining mahitungod sa tradisyon kay usan ni sa kuan pod kini bang hinungdan ngano ang atong pagtuong Katoliko gitalikdan, no? Tungod aning nagkadaiya nga pagsabot o interpretasyon mahitungod sa tradisyon. Kay naa magudya sa Biblia nga gisaway sa atong Ginoong Jesucristo kanang mga tradisyon. Gisaway ang mga tradisyon, then kitang mga Katoliko daghan man tang mga tradisyon. So buot ipasabot kita naigo ta ni anang pagdili, no, sa atong Ginoo ni anang mga tradisyon. Mao na nga ato ning unahon, no? Unahon na to ni. Mga igsoon, kinigong tradisyon, kung ato lang yung sabton ug unsay buot ipasabot ana, makaingon man ta nga bisan gani ang mga practices o mga buhat Kristohanon, matawag man po nato nagtradisyon. No? Buot natong ipasabot kanagong giingon nga tradisyon nga gibawal o gidili sa atong Ginoong Jesucristo. Referido ra na sa mga tradisyon nga kanang supak o wala ba masubay sa iyang gipanudlo. Dili kay basta tradisyon gidili na gyud kay kanagong tradisyon unsa may but pasabot ana. Any practices o bisan pagali panudlo, no? O kanang mga kustombre ba, mga nabatasan na nga atong ipasunod ngadto sa atong mga sumusunod sama sa atong mga anak o sa mga musunod pa nga mga henerasyon. Mo na'y tradisyon. Any practices, any nga mga atong balansayon
o mga kustombre nga gusto natong ipasunod. But pasabot ipasundog pod, ipaawat pod sa atong mga musunod pa nga mga henerasyon. Mao na'y tradisyon. Nakaron, kung moingon ta nga basta tradisyon, o basta tradisyon gani, gibawal gyud na. Buot ba ipasabot nga kanang mga practices o mga balansayon o mga kustumbre sa mga apostol o sa mga unang Kristiyanos dili na ipasundog, dili na ipaawat, dili na ipakinabuhi sa mga musunod pa nga mga henerasyon o sa mga anak. Dili, no? Kay gani kung atong sabto ng buhat 2:38 ug 39, for example, kanang entrance sa New Covenant, kana bang magpasakop ta sa simbahan o iglesia nga gitukod ni Kristo, ang rite ana, no? Ang rito ana bunyag man, bautismo. Kay sa daang kasabutan tuli man do ila, circumcision. Oh. Di ba? Unsa may gisulti ana, no? Buhat man na. Balansayon man na sa pagtuo nga ang kuan kanang entrance nato, no, sa New Covenant mao kanang bautismo o bunyag. O kana bang bunyag para ra na sa ilang panahon para dili nato na makonsider nga tradisyon? O kanang pagpabunyag na makonsider gyud na siya nga tradisyon, no? Ato gyud nang mahuna-huna nga tradisyon na kay dili man na para ra sa ilang panahon, no? Prueba na kanang sa buhat 2:38 o 39. Nga matod pa, no? Riha nga ang saad alang kaninyo og sa inyong mga anak. Sa to pa mga sumusunod. So tradisyon po dahil ng bunyag. Okay, ipasapasa man, ipasunod man po ngadto sa uban. Sa musunod pa nga mga henerasyon. So mao na, so buot ipasabot, kung maghiskot galitag tradisyon, ato sang sutaon kung unsa tong mga tradisyon nga gidili o gibawal sa atong Ginoo. Sigurado gyud ko nga dili gyud na Catholic tradisyon ang gidili sa Ginoo, kay unang-una kini mga tradisyon nato duha man ka klase ng tradisyon, apostolic o kanang gitawag nato sacred tradition o apostolic tradition, o kanang gitawag nato og small t tradition. Kanang mga tradisyon nga awahin na develop. Duha ka klaseng tradisyon na gani sa libro nga akong gibasa, librong Katoliko, gi-qualify o gitagaan og kalainan ng tradisyon. Gikapital tong apostolic tradition, then gi-small letter ang letter T sa kanang mga bag-o ra nga na-develop nga mga tradisyon. Mo na atong kuan kanang gitawag og mga latest na ba awahin na nga na-develop nga mga tradisyon nga Kristohanon gyapon, kay gibase man sa pagtuo nato ni Kristo, pero lahi pud tong mga tradisyon nga gibawal sa atong Ginoo. Dili na tanang tradisyon gibawal. Kay gani, no? Kay basin nga kamong naminaron mo ingon mo nga Veritas, naa pa di ay tradisyon nga bag-o ra na develop o awahin na develop sa Katoliko o tinuod. Nga naman, kay wala man pud ta did-is Ginoo anang mga bag-o na tong himuong tradisyon basta dili lang masupak sa iyang pagtulunan, no? Nga naman, kay kung dili makahimo ang simbahan ana nga tinuod na may mga bersikulo sa Biblia nga nagpasabot nga ang simbahan pwede makahimo ana. Pwede gani makahimog bag-ong balaod. Nga naman, kadto laging ato ning sublion sa Mateo Kapitulo 18, versikulo 18. Sa Mateo Kapitulo 18, versikulo 18, mo ni balik-balik ko na to ni, kay dili man kay ni gamiton sa uban, no? Sa ilang pagpanudlo. Muna kita ato yung itudlo tanan, no? Dili na to pili-pilion lang ng unsay na nahisulat sa Biblia, no? Although na ay mga mabasa sa Biblia nga dili na applicable sa bag-ong kasabutan. Samaan ng dili pagkaon sa baboy, isdang walay himbis, unsa pa na bisan kana galing dugo. Pero sa bag-ong kasabutan,
wala na gidili sa Ginoo. Pero itudlo gyud nato ang tibuok mensahe sa Biblia. Unsa tong gidili sa una, ato pong itudlo nga gidili to sa una, pero sa bag-ong kasabutan wala na idili. Para sa anang, for example, kanang tuli. Ilan ng kuan sa una sa daang kasabutan, pero sa bag-ong kasabutan wala na siya giimpusar kay gilisan man nagbunyag. Kana pong pag kuan og sala kini galing mo ihaw ta og hayop. Nga isip bayad sa atong sala. Tradisyon na mo na buhat practices o balansayon sa daang kasabutan kanang mag-ihaw og hayop para bayad-bayad kunos mga sala. Kana sa daan ra na wala na dili na siya applicable sa bag-ong kasabutan kay ang fulfillment ana mao man tug kamatayon ni Kristo sa krus. Katong kamatayon ni Kristo sa krus mao toy tinuod nga kabayranan sa atong mga kasalanan. So mao na nga kuan dili na ta mo observe anang kanang muihaw taghayo para ibayad kunuhay sa atong sala. Kay kadtong kamatayon ni Kristo sa krus mao naman to. Gani mo uban mo ingon pa nga kung gibayaran na ni Kristo ang atong mga sala beritas nganong naa pa may sacrament of confession. Ang Katoliko nga diha sa sacrament of confession mamasaylo og sala ang mga pari. Ang tubag ana nga ang mga sala dihang gipapas kadtong nahumana. Katong daan apil na tong original sa pana katong mga sala gyud sa nato ba nga daan humana. Pero makasala pa man gihapon ang tao. Mao na nga bisan pagali ang atong mga future nga mga sala na daan na atong kamatayon ni Kristo sa krus, pero ang consequence man gud ana ang consequence, ang sangputanan manubag puta parehas ba atong sala ni David sa daang kasabutan. Nakasala siya katong murag matawag man tug panapaw kay naibog siya sa asawa sa iyang sundao nga si Urias. Iyang gipauna sa gubat para mamatay. Motoy dako nga sala ni David panapaw to kay aron maangkon niya ang asawa sa iyang sundao motong iyang gipauna sa gira para mamatay. Ug naangkon gyud ni David tong asawa sa iyang sundao. So mao na ayon nagbasol man to si David, nangayog pasaylo, gipasaylo siya, pero ang sangputanan ang gibug-aton sa sala nga iyang nabuhat manubag gihapon siya, abot pasabot magbayad gihapon siya. Mao na ang buot natong ipasabot Ang bayad niya ato giingnan siya ni kung wa ko malimot propeta Nathan, giingnan siya nga gipasaylo na ka sa Dios. Pasaylo na ka sa Dios pero mamatay ang imong anak. But pasabot mo to iyang consequence, mo to iyang penitensya. Parehas ra gud anang mangumpisal tas pari lain man ng topic nato confession. Mangumpisal tas pari inigpasaylos pari tagaan patag kanang penitensya. Ganit dili na kay bugat ng atong penitensya ron kay igo ra ta papangajion, di ba? So kana makuhaan po nato nagbase ng pagtulon-ana sa kana ganing purgatorio nga dunay mga preacher, mga magtutudlong dili Katoliko maingon sila nga sayop gyud kuno ng doktrina sa purgatorio kay nalinisan naman kata ni Kristo nganong naa pa may paglinis. Ang tubag sa Katoliko ana napasaylo na ang atong mga sala atong kamatayon ni Kristo sa krus kay mo man toy kabayranan sa atong mga kasalanan. Pero kana laging consequence sa atong sala. Kanang consequence sa atong sala sangputanan manubag ta ana. Manubag kita ana. Pres ragunaan ng kawadon sa usa ka pamilya nga ang istorya ang ginikanan ra mo ay nag-usik-usik sa kana bang katigayunan. Ginikanan ra mo'y nag-usik-usik sa katigayunan, dayon ang mga anak wala pa nakahimo sa maong pag-usik-usik kay mga ginikanan raman sumala sa istorya Nakaroon kinsa may pasanginlan nga niabot ang panahon nga anaa na sila sa kawadon. Siyempre ang nagbuhat sa pag-usik-usik sa tupa ang ginikanan, dili ipasangil ang
kanang anak, dili ipasangil sa anak kay wa man giingon nga apil to sa pag-usik-usik. Pero ang sangputanan sa gihimos ginikanan ang pag-usik-usik, kanang kawadon mapanunod ngadto sa mga anak. Ingon ana ng kanang pag doktrina pud sa purgatorio nga kanang linisan ta sa lugar o estado sa purgatorio sa atong venial sin dili sa mortal sin, kay ang mortal sin nasa 1 Juan 5:16 o 17, 1 Juan 5:16 o 17 ang mortal sin sa to pabugat nga sala ika-imperno man gyud na, so dili na matabang og ampo. Pero kadtong venial sin katong madapa og ampo, mo na makalingkawas pa. Mao na siya. So kanang mga venial sin, although na linisan na apilan na sa pagpanubos ni Kristo, pero ang consequence ana sangputanan ana madubag hapon ng tao. Mao na linisan diha sa purgatorio. Gipasabot man po na diha sa 1 Timoteo 3:15 nga ang kaluwasan na angkon pero gilinisan sa giagi sa kunog kalayo. Dili man purgatorio atong topic, pero ato lang na siyang gihisgutan kamay, no? So, balik ta atong katong tradisyon, no? Okay, sa ato nang giingon ninyo, dili tanang tradisyon ang gisaway sa Ginoo. Wala gani giingon sa Biblia nga ang mga Katoliko nga tradisyon gibawal? So, tagaan mo na kog example nga naagyoy ka ng bisag bag-ura nga gihimo sa katawhan sa Dios, pero gitugot gihapon na. Agi lagi atong bersikulo nga ang inyong idili dirisyuta idili nako sa langit, ang inyong itugot. Sa Deuteronomio 4:2 mohatag ko ninyo example ha nga unsaon pagsabot ng giingon sa Biblia nga ayaw ninyo dugangi o kuhai ang sugo sa Dios. Kanang sa Deuteronomio 4:2 ato ning i-plus ninyo ning sita sa Biblia, no? Deuteronomio kapitulo 4 bersikulo 2 kay usama ni sa gamiton sa mga dili Katoliko nga aron ilang supako ng atong mga bag-ong tradisyon. Kay ug unsa kunoy sugo sa Dios, di na to dugangan. Nganong pun-an pa man kuno ninyo mga Katoliko samaan ang pista-pista ninyo, no? Nga gani kanang pista gitapos naman na sa Oseas 2:11 o sa Colosas 2:14 ngadto 17. Ang tubag na duha na unsa man ang pista nga gitapos, no? Ang pista na sa daang kasabutan kay giklaro man po ni Pablo dias Colosas nga kadto man ang mga pista nila o mga tigom bisag unsa hasta mangali itong ilang Jewish Sabbath na apil kung ayaw na tug sabot ana ang daan na nga mga pista, pero wala giapil diha ang bag-ong covenant o kanang mga pista nga nahimo nga giinbento sa simbahan o sa katawhan nga gitukod ni Kristo, kay wala lagi bawali pod ang New Covenant people of God. Okay, ang New Covenant people of God, ang bag-ong kasabutan nga katawhan sa Dios gitagaan og gahom sa pagdili og pagtugot. Kanang sa Mateo 18:18 ang inyong idili diri sa yuta idili na ko sa langit, ang inyong itugot sa tupa, pwede makahimog pista ang bag-ong simbahan. New Covenant nga simbahan, so pwede makadugang. Mao na then kanagong pag-ingon sa Deuteronomio 4:2, ayaw ninyo dugangi ang akong gisugo. Context to context na dili na nato ba nga iparehas ang emphasis ana sa atong emphasis karon kay kanang Deuteronomio 4:2 namulong ang Ginoo ana sa katawhang Israel niadto sa ilang panahon. Although na ay mga sugo nila sama anang napulo ka sugo nga gipadayon gihapon nato, pero ingon ani ang actual gyud nga gibati sa Ginoo sa iyang pagsulti ana ngadto sa mga Israelitas. Ayaw ninyo dugangi ang akong gisugo kaninyo. Ang buti pasabot ni ana ug unsa to iyang gisugo sa una nila sama ana pananglit na pulo ka sugo ug unsa pa to ilang mga gidugang-dugang pod kay naampoy mga seremonyal nila, but pasabot katura dili sila mag-imbentog ilang kaugalingon. Pres ana na pulo kasugo dili na pwede pun-an ug unsay nasuwat diha.
Kitang mga Katoliko, kung maghisgotag na pulo kasugo, for example, wala man na ito na dugangi. Ug unsay napatik diha, maura gyud na, di na ito na pwedeng dugangan. Pero sa laing sa lain pong punto, pwede ta makadugang. Kaya wa man ta did sa Ginoo, for example. Kanang atong mga gimbuhaton sa atong pagtuo sa ubang bahin, pwede man ta makadugang. Pwede gali ta makadugang og pananglit na atay kwarta sa bangko, pwede man nato dugangan. Na atay unsa pa ng mga butang diha, pwede ta mo dugang ana, kay wa man ta did-i sa Ginoo ana. Pwede ta mo dugang sa mga technology para sa aning radyo, telebisyon, wala pa man sa ilang panahon. Pwede na ito ning mahimo, kay wala ta did-i sa Ginoo sa ubang mga butang nga magpalambo ta, magdugang ta. Pero kadtong mga butang nga dili padugangan, di po nato padugangan. Pares ragod lagi atong nakahinumdum mo sa akong example nga ang ginikanan, gimanduan niya ang ilang helper sa ilang balay nga kadtong usa ka kwarto puno naman, sakto naman ang mga dekorasyon o unsa pa yung mga butang dito. Giingnan niya nga ayaw dugangin ning kwartuha kay sakto na ni maggubot na kayo dugangan pagbutang. Pero wala na magpasabot nga katong ubang kwarto nga wa pa kaisulo, dili to pwedeng dugangan. Ingon ana ba sa ato bot ipasabot nato nga atong sabton unsa tong dili padugangan og kuhaan. Kay dili gyud na sigurado gyud nga dili gyud tanan dili ta pwede kadugang, kay gani si Kristo diha sa Buhat 14:12. Basahan ninyo sa Juan kapitulo 14 bersikulo 12, nag-ingon si Kristo diha nga kinsa tong buot mo sunod kanako, maghimo sa akong gibuhat og maghimo siya labaw pa niini. Natanawa. Wala mo supak si Kristo og development o paglambo. Ano man kay siya gali mismo nag-ingon kinsa tong buot mo sunod kanako, magbuhat sa akong gibuhat og magbuhat siya labaw pa niini, kay moadto naman ko sa akong amahan. Hindi man siya magdugay. So kung supak pa siya anang pagdugang o paglambo, nganong nag-ingon man siya ana? Then katupong sa Mateo 18:18 nga gitagaan niya gahom ang mga apostoles o ang nga giingnan niya nga ang inyong idili diri syuta, idili nako sa langit, ang inyong itugot, no? Binding and loosing man na. Apil naman ang paghimog balaod. Ya, hatag-hatag siya anang gahuma, then dili ra po day makahimog balaod nga iya. Ang prueba ana, tagaan mo na kong example kanang sa Buhat 16:4. Buhat 16:4 nag-ingon diha nga ato ra guning basahon Buhat 16:4 kay mo man ni prueba nato nga gigamit yun ning gahuma sa mga apostoles nga but pasabot na ay gihimo nilang mga lagda nga wala pa sa daang kasabutan, no? Kay kay masabot man nato nga bag-o ilang gikauyunan na ato basahon ni Buhat 16:4. Giingon dire. Asa naman to? Buhat 16:4. Diara, sa ilang pag-agi sa kalungsuran, ilang gitugyan ngadto sa mga magtutuo ang mga lagda nga gikauyunan sa mga apostoles ug sa mga kadagkuan sa mga iglesia didto sa Jerusalem ug gipahimangnuan sila sa pagtuman niini. So dunay mga lagda di ay nga gikauyunan. Wala giingon nga gikauyunan ng daan. Ang katong sa una, sa daang kasabutan, wala gali giingon nga. Ang giingon diri sa ilang pag-agi sa mga kalungsuran, ilang gitugyan ngadto sa mga magtutuo ang mga lagda nga gikauyunan sa mga apostoles ug sa mga kadagkuan sa iglesia didto sa Jerusalem ug gipahimangnuan sila sa pagtuman niini. So mo ni prueba nato nga ang mga kadagkuan sa simbahan pwede makahimog lagda then ilang ipatuman ngadto sa mga magtutuo. Kay naalagi nila ng gahom sa binding and loosing. Ang inyong idili diri syuta, idili nako sa langit, ang inyong itugot. Nakaron, kung pananglit, no? Maingon ta nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo dili pwede makahimo og bag-ong pista.
o kanang mga debosyon. Sao naman lang ning bersikulo sa Biblia nga ang simbahan gitagaan og gahoma na. Dili po ta kaingon nga ang mga apostoles raman na mo'y gitagaan anang gahoma veritas, dili man na mapanunod sa ilang mga sumusunod. Dili po na mao kay kana bitawng gahom sa presidente, mapasa man na sa musunod nga presidente. Unya, klaro man ang gipasabot po na sa buhat 2:38-39 nga unsay giingon diha, ang saad alang kaninyo og sa inyong mga anak. Ang saad alang kaninyo og sa inyong mga anak sa tupa. Ug unsay ilang gahom sa una sa mga apostol, mapanunod po na sa ilang mga sumusunod nga mao nang mga obispo kung tanaw na to sa church history. So ang atong mga obispo pwede makahimog mga lagda, balaod o kanang bisag mga kustombre. Basta ayaw lang po ito i-appeal tong unsay giwala na para sa atong mga pista sa daang kasabutan. O katong gipasabot nga katong Old Covenant Sabat nga gisgutan ni Pablo sa Colosas 2:14-17 nga landong ra. Landong sa to pa syado. So kung syado to na ay fulfillment, no? Ang fulfillment ana kung atong tun-an mo naman ang Lord's Day nga Sunday, no? Lahi po na separate po nag topic na to ana. Okay, dili man pod mawala ng igpapahulay kay ang iyang divine element magpadayon man gyud na, no? Kanang divine element sa Sabat nga unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Dili na mawala. Kana ramang iyang ceremonial element mao ra may mausob. Kanang pagpatunong unsang adlaw mo sugod og trabaho og ang pagpatunong unsa na ikapito mao ra nay mausob. Kay mao man nay ceremonial. Pero ang divine element unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay, dili na mawala kanang prinsipula. Mo nang gipadayon na, mo nang bitaw na sa Hebrehanon 4:9 giingon diha na gihapoy pahulay. Pero lain na kunong adlaw sumala sa bersikulo 8. Madiskubrihan na to na sa implication, more on implication sa Biblia, mo na ng Domingo. Labi na kung ayuhon na tugtutok ng unang siglo, ikaduha o ikatulong siglo, no? Nga Domingo na kay nasa katikisem kanang Domingo nga pagbantay, mo man kuno na siya fulfillment of the Sabbath. Kay katugong daang kasabutan, landong man to syado matud pa ni Pablo. Sa to pa kay landong, sa to pa gipaabot ang katumanan. Para sa ragudaan ng kana ganing ihaw-ihaw og hayop para pagbayad sa sala, naanas daang kasabutan. Pero apil na siya sa syado, landong ng sugua. Ang fulfillment ana ang gipaabot kadtong kamatayon ni Kristo sa krus. Mao na kana pong Sabat pod ang katong gipili nila nga adlaw sa daang kasabutan nga Sabado kay usapoy sinungdan anagod. Mao man tong adlaw diin nahigawa sila sa Ehipto. Ang mga Israelitas ang halandomon nilang adlaw sa ilang Independence Day kay naulipon man to sila sa kamot sa mga Ehiptohanon. Nahigawa sila katong ilang Exodus adlaw tong Sabado. Ug mao nang adlaw ang pahinumduman naa sa Deuteronomio 5:15. Moto ang Independence Day sa mga Israelita Sabado mo po na usa sinungdan sa atong pag-analyze nganong gitunong gyud ang ilang ikapito anang Sabado. Di ba? Kay mo man na diya sa Deuteronomio 5:15 pahinumduman ang adlaw kuno sa ilang independence. Tunong man tong Sabado, so diha po nila gipatunong ng 7th day. Mao na nga sa simana diya sa kalendaryo, ang unang adlaw sa trabaho, Domingo man, mao na nga ay lay kapito Sabado, watay ilalis ana. Pero kana syado ng ilang igpapahulay, syado kun unsa ilang mga practices sa una. Kinahanglan paaboton ang fulfillment para sa atong ihaw-ihaw kunos mga hayop, syado ra to. Landong to ang fulfillment ato kamatayon ni Kristo sa krus. Kana pong Sabat pod sa Old Covenant nga matunong og ikapito ka adlaw semana, landong ra pod to base sa gipasabot ni Pablo sa Colosas 2:14-17. So gipaabot ang fulfillment. Now, kung mubasa mo katikisim, giklaro diha ang fulfillment anang Sabat Sunday. Usahan ninyo, munang mo advice ko ninyo, basa mo anang katikisim kay klaro kay diha ng explanation sa Katoliko mahitungod anang Sabat Sunday. Unya, dili na masupak sa napulo kasugo kay sa divine law, unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay na musugod kag Lunes ang ikapito, Domingo man. So takdo gihapon sa balaod sa divine law. Unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Nya labi na kay ang atong gobyerno ron gamando nato nga ang first day of work dili naman Domingo, Lunes naman.
Gani gipula ng kalendaryo basta Domingo, but pasabot pahulay ta ana kay special day na, no? Di ba? Pero musugod nagtrabaho Lunes. So Lunes ang sugod sa trabaho unsa may ikapito. Di ba Domingo? So mutakdo gihapon na sa divine law. Wala ta makalapas ana. Pero ang Seventh-day Adventist, kita pasangin lang tang galapas kuno taan ang pagpatunong sa ikapito. Sila rin gaingong galapas, wa mag-ingon ng ginawa na, ang kita mga Katoliko galapas taan nga prinsipol. Dili gali po na ikatingala na to, nga kung dunay musaway na to ana, dunay maghukom na to ana, kay si Kristo gani, gihukman mampod. No, di ba si Kristo nga tag-iya sa igpapahulay, giakusahan nga naglapas kuno sa igpapahulay. So mao na nga kining Katoliko nga original nga simbahan gitukod ni Kristo, di pod ikatingala nga sawayon pod ingnon pod nga naglapas kuno anang pagpatunong sa ikapito, wala oy. Ang Katoliko makalapas ra ni anang pagpatunong sa ikapito kung giklaro sa balaod nga kanang Domingo kinahanglan diha gid ta musugod og trabaho nga dili na pwede usbon ng first day of work. Mao na nga mahimong sakto ang Adventist sa ilang pangatake nato nga nilapas kuno nato ng pagpatunong sa ikapito kung giingon diya sa napulo kasugo nga ang first day of work, ang unang adlaw sa pagtrabaho kana gyung Domingo o unang adlaw semana nga dili gyud mabalhin ang pagpatunong sa ikapito. Ingon na sakto ang Adventist kung giingon ana ang balaod, pero ang balaod wala mag-specific, wala magtumbok og unsang adlaw kita musugod og trabaho. Wa giingon diha nga kinahanglan ang unang adlaw sa trabaho Domingo, mao nang ang ikapito dili mausab Saturday ra gyud gihapon. Gani makaingon ko nga ang Seventh-day Adventist may gausob sa balaod. Dili Katoliko ang gausob sa balaod. Gani makaingon ko nga kung pwede na to ihulagway nga ang katawhan sa Dios seventh day mo na usa sa ilhanan, makaingon gani ko nga ang Katoliko mo'y tinuod nga Seventh-day Adventist. Ngano man, kay wala giusab sa Katoliko ang doktrina mahitungod anang seventh day, anang Sabat. Sa ato pa kung usa sa timaan sa matuod nga iglesia, Seventh-day Adventist, Katoliko mo'y tinuod nga Seventh-day Adventist. Ngano man, kay ang Katoliko mo'y tinuod wala usba ang doktrina mahitungod sa Sabat. Kay ang sa Sabat giingon ragod, unom kaadlaw trabaho, ikapito pahulay. O pero og Seventh-day Adventist usbon man na nila. Ila man ang dugangan, ila maingnon nga. Unom kaadlaw trabaho, ikapito pahulay. O kinahanglan, musugod jud og trabaho, Domingo, aron dili mailisdan ng ikapito. O mo na gipuno sa interpretation sa mga Seventh-day Adventist nga gipanguluhan una ni Ellen White. Pero ang Katoliko wala na usba, wala na dugangi. Pag ingon sa Biblia, unom kaadlaw trabaho, ikapito pahulay. Wala na magtumbok dihag unsang adlaw jud ka musugod og trabaho. Mao na nga kanang Sabat nganong pwede na siya mausob ang ikapito kay double element ang Sabat. Unsa man ang double element? Duha ka aspeto. Una kanang eternal covenant, kanang dili pwede walaon, kanang unom kaadlaw trabaho, ikapito pahulay. Ang iyang ceremonial element ang pagpatunong unsang adlaw ta musugod og trabaho. Ug ang pagpatunong sa ikapito kay wala giklaro diya sa sugo unsa gyud ang adlaw musugod og trabaho. Sa to pa mubabol dayon ng ikapito. So mo na tinuod nga doktrina sa Sabat dili na ipatapot sa ikapito ka adlaw semana. Kay kung ipatapot na to ng Sabat sa ikapito ka adlaw semana, mulutaw karon nga kuan di ay lunlon divine da itong Sabat sa daang kasabutan. Lunlon divine. Sa ato pa, nasayop si Pablo sa iyang pag-ingon nga landong rantong jiwi Sabat. Nga, kay dili man day mausab na ikapito. Ang logic ko na to diha nga, naagoy bag-ong kasabot. Ang atong logic diha mga tinahod nga tigpaminaw, naagoy bag-ong kasabutan. Put pasabot, ilisan ang daang kasabutan o bag-ong kasabutan. Mo na'y atong giilis ang pagpatunong si kapito, unang adlaw semana. Mo na nga gipulan ng atong kalendaryo, but pasabot, mao na special day na to. But pasabot mo, sugod ng trabaho, Lunes na, nya ipatahod ra bagyod ang gobyerno. Basta dili masupak sa balaod sa Dios. So kinahanglan tumano na to ang balaod sa gobyerno nga ang unang adlaw sa trabaho na to ron, Lunes naman, sa to pa ang atong ikapito, Domingo.
Dili makaingon ang mga Adventist nga, sayop ang gobyerno ana. O nang dili na to tumano ng gobyerno, kasala sila sa Roma 13, 1:7 nga ipatahod ang gobyerno. Ito patahoron ang balaod sa gobyerno, basta dili masupak sa balaod sa Diyos. Maingon sila, nasupak man na veritas, asa mabasa sa Biblia, nga kanang mando sa gobyerno nga ang unang adlaw sa trabaho na turon Lunes, sayop na. Wala bisag ayuho nagbali-bali ng napulo kasugo. Wa gid tay mabasa diha nga ang unang adlaw sa trabaho gipix gyud as Ginoo nga kana ra yung unang adlaw semana nga Domingo. Wa gyud. But pasabot seremonyal lang pagpili unsa nga adlaw ta mosugod og trabaho. Seremonyal lang adlaw sa first day of work. So nailisda na sa bag-ong kasabutan kay nagisgot na maglaing adlaw sa pahulay mo nang ang atong himong unang adlaw ron sa trabaho, mao na ang Lunes, mo na ikapito na to Domingo. Pero kanang mga teksto po des Biblia nga nagkatigom ang Jewish religion sa adlong Sabado din moapil pud si Pablo o moapil pud si Kristo labi na atong wa pa siya mamatay. Dili mo na ikatingala kay bag-o pa ang simbahan dayon namilit-pilit pa gyud ang batasan sa mga Hudyo mo nang mag-apil-apil sila ana just to respect pagrespeto. Pero wala na manudlo si Kristo nga ipadayon gihapon na. Galing gradual ang changes ana, dili na automatic. Kay ang usapod sinungdan ana kay mo man ay espesyal nga adlaw gyud sa ilang panahon. Unya bag-o pa nagsugod ang Christianity. Wala pa sila kaugalingon nilang simbahan. Sulagmit ang daghang tao kana gyung Sabado. Dayon si Kristo, labi na si Pablo kay katong kang Kristo God before death man to niya katong magbalik-balik sa adlong Sabado then sa logic po nato ana natural buhaton gyud ni Kristo nga mo respeto gyud siya sa adlong Sabado sa Sabat sa mga Hudyo kay binding man ang balaod ang Sabado sa Jewish religion until sa death ni Jesus Christ. Ato pa kadtong wala pa mamatay si Kristo, natural na lang gyud nga si Kristo mo observe gyud sa tanang Jewish law. Pero ang iya ang gali mo insakto gyud nga pagsabot kay katong ubang mga Hudyo pun-an man nila pagsabot nga grabe kaayo pagka-istrikto. Pero ang interpretation ni Kristo maoy husto. Mao na nga giingon po diya sa Mateo 5:17, wala mo ni Kristo sa pagguba sa balaod kundi sa pagtuman o paghatag og hustong kahulugan. So mao na nga kanang Jewish Sabbath sa mga Hudyo nga binding pa na before sa kamatayon ni Kristo mo nang gisunod na ni Kristo. Mo nang di ko mosupak nga si Kristo nagtahod sa adlong Sabado kay binding man to sa iyang panahon. Dayon tahod pud siya atong pista sa daang kasabutan kay apil man tong pista nila sa daang kasabutan. Mo nang si Kristo basahon na to diha matinumanon sa pista sa mga Hudyo tanang pista iyang apilan, di ba? Pero naamang guitag na nga pahunungon tong Old Covenant nga mga pista unsa pa to mo nang pahunungon to. Natuman yun. Pero gradual changes na, no? Gradual lang changes, ana. Dili ni mo na maklaro kaayog-ayohon ni mong tanaw ng New Testament na aray mga implication, pero masabtan pa yun na ito nag-ayo nganong Domingo na pag-abot na sa ikaduhang siglo, ikatulo, ikaupat. Gani sa panahon ni Constantino mo na iyang naabtan. Gani si Constantino may pasanginlan nga mao kunoy nagbalhin gikan Sabado ngadto Domingo. Ayuhon na tugtuon nganong nahimo na ni Constantino. Kay ang original rabang baruganan sa mga emperador nga pagano wala ra bagyo igpapahulay. No? Ayuhon na kana lang no mamalandong ng Seventh-day Adventist kay ilang ang pasanginlan nga si Constantino kuno may nagbalhin dili na tinuod. Kay katong si Constantino iya lang nalantaw god sa iyang panahon labi na kay nilambot man ang iyang pagbati sa Christianity kay agi pud atong milagro sa iyang kinabuhi nga na-attribute sa Christianity labi na gyud ng simbolo sa cross. Dila nato nesgutan kay taas kaayo ako lang i-plus ninyo sa dihang naa na siya kanang pagbati nga maayo sa Christianity. Mao to'y usas hinungdan nga iyang giundang ang giundang niya ng pagluto sa mga Kristiyanos, but pasabot libre na ang mga Kristiyano sa iyang panahon. Wala na lutusa. Mao gali na nga si Emperador Constantino ang giila sa kasaysayan nga unang emperador nga wala na magluto sa mga Kristiyanos.
Gani napapart na niya ang Christianity. O mao na nga bunga sa iya pong pagtuo na sa Kristyanismo, mao nang iyang giundang ang panglutos, dayon iyang girespeto ng igpapahulay o kanang day of worship sa mga Kristiyano nga Domingo na. Kay kung Sabado patong gipadayon, di Sabado po unta ang girecognize ni Constantino. Domingo naman, no? Although naapaghapon ng mga Hudyo, mga Jewish, pero nagkagamay man gud ang Jews kung ikumpara sa Christianity, kay ang Christianity na naman po nagkahinay og daghan. Hinahinay ang iyang pagdaghan. So mo na nga hangtod nga karon mas Kristiyano gud may labing daghan. Nagamay na ng mga Jewish. Di ba? Oh. Pero sa una, diya sa Biblia, mas daghan pang katong nasa Jewish kay bag-o pa nagsugod ang simbahan, pero nagkadaghan hangtod nga daghan na gyud kay mga Kristiyanos. Labi na karon kay mag 2,000 na katuig. Wa may laing simbahan nga piina kadaghan kung maghisgot ta og nagamit sa Biblia. Kini ra man sigurong Katoliko, di ba? Og gani magkaingon ko usa na siya timailhan sa iglesyang gitukod ni Kristo, mahimo siyang labing dako, no? Basahan ninyo ng Marcos 4 bersikulo 30 ngadto 32 ba na ngadto 36 nga ang gingharian ni Kristo sa sambingay gitandi sa usa ka liso sa mostasa nga inig tanom inig tubo mahimong labing dako. Gani kana moy usa sa gigamit nato nga bersikulo nganong Katoliko gyud ang tinuod. Kay wa may laing simbahan ron nga sugod niadtong unang siglo hangtod karon mag 2,000 na katuig, no, gikan 33 AD nga nahimong labing dako nga tinuhuan. Katoliko raman. Okay, mag 2,000 na gud katuig. Sa gamay sa bag-o pa gamay pa mo nang giingnan ni Kristo ayaw kahadlok gamayng panon. Pero dugay naman kayo. Imagine 33 AD unang siglo then karon mag 2,000 na katuig. So masabot na to nga higante na gyud ang gingharian ni Kristo. Wa may laing simbahan ron nga higante kini ramang Katoliko. So natuman ang naastagna dias Marcos 4, gingharian nga mahimong labing dako. Pero pananglit maingon ta nga Islam man mo'y kinadak-an, dili man Katoliko, sunod raman ng Katoliko. Pananglit ba, no? Kaya depende man guna sa record, sa data. Pero granting nga dili sa ta mo admit, granting without admitting nga ang Islam mo'y dako. Pero dili po na mao ang gihulagway sa Biblia, kay ang gihulagway sa Biblia nga mahimong labing dako Christianity man. So kung sa Christianity lang ta mo base, Katoliko gyud mo'y makaangkon ana. Di sa ta manghilabot atong Islam kay dili man to Christian religion. Pwede man nato to mag-consider sa outside of Christianity. So dire sa kuan sa etong Christian nga nagamit sa Biblia, kung kita mo'y magkuan ba, magsusi, maingon ta nga asa man ni natuman kining Marcos 4:30 ngadto 32 nga ang gingharian ni Kristo mahimong labing dako. Ay di sa nato iapil ang Islam, no? Granting without admitting ba, no, nga ang Islam mo'y kinadakaan, no? Pero dili ko gani ka tuwa na. Ipo ko to labi na karon kay daghan ng mga Muslim nga nahimong Kristiyanos. Gani lisod lang kayo na mga lugar ron nga lisod kayo ang Christianity kay pang lutos kayo, no? Pamatyon gali nang ma-convert sa Christianity gikan sa pagka-Muslim na mga inana nga mga portion. Gani kanunay nato nang giampo. Dahil ikaduha pod wala pa mahuman ang misyon sa simbahan. Mao na nga padayon pa. Dahil gali nakita na nato nga wa may laing simbahan nga dako gyud siya kayo higante kini ramang Katoliko. Dayon mahimo pa gyud ni siyang dako pa gyud gani karon daghan akong nahibaw-an nga namalik. Nga namahawa sa Katoliko namalik. Daghan ay mga grupo gani ron diya sa Cebu nga mga kanhi pastor sa ubang religion sama ni Noe Dora, ni Paul Alima. Si Paul Alima kuan na siya former Jehovah's Witness minister. Gani basig nakadungog na mo niya, no? Na magaling na sa YouTube iyang testimony. Dahil na gikan po sa Protestante, gikan sa Alliance, naghugpong na mga sobra gatos na gali sila ron ka mga pastor gikan sa ubang religion nga namalik sa Katoliko, dayon naghatag og mga testimony sa ubang mga dapit.
panginsusi mo ana para ma-inspire mo, para mo balik po Katoliko kamong mga napasgawas gihapon ron. So, mao na no mga tinahod nga tigpaminaw. So, balik ta no katong mahitungod sa paglambo sa simbahan. Kanang pag-ingon gud sa Biblia nga dili dugangan og kuhaan, referido ra po na sa butang nga dili pa dugangan og kuhaan. Paras anang sa pinadayag. Kay kanang pinadayagod gamiton man po na sa mga dili Katoliko, no? Nga giingon diha sa pinadayag 22:18 ug 19 dili kuhaan ang nahisulat, dili pod punan. Og basahon nato ng pinadayag ang gipasabot ni Juan diha kanang iyang gisulat sa Revelation. Kay singular book man ang iyang gisgutan diha kung ato gyung sabton ba in context, dili out of context na to. Niingon si John diha nga, ayaw ninyo kuhae ang akong gisulat dire. Ang akong ayaw ninyo kuhae ning niini. But pasabot ang gisulat niya sa pinadayag dili kuno kuhaan, dili pod punan. So ang Book of Revelation mo iyang gitumbok diha, wala pagali sa maghisgot sa ubang basahon. Kay kinigong Biblia dili man ni usa ka basahon, daghaning basahon nga giusa gibukbay na to. Pero kanang pinadayag 22:18 ug 19 kung sabto na to na in context, ang pinadayag ra na mo'y gitumbok ni Juan diha. Wa pud nun siya maingon nga ang ubang libro punan. Pero kung mubasa taan ng pinadayag 22:18 ug 19 nga dili kuhaan og punan in context, unsay gigipasabot ni Juan ingon ani, kung atong dugangan ng nasulat niya sa pinadayag kasala ta. Pero wala siya magtumbok diha sa ubang mga butang nga dili kuno ta makadugang. Wa mag-ingon si Pablo ana, wala mag-ingon si Juan ana. Wa mag-ingon si Juan nga ayaw ninyo pun inyong mga pista. Ayaw ninyo pun inyong debosyon. Ayaw ninyo pun inyong balaod sa simbahan. Wa mag-ingon si Juan diha. Ang giingon niya diha nga dili punan kanang iyang gisulat sa pinadayag. Mo nay understanding the Bible in context na karon. Kung naego pa ang Katoliko anang giingon ni Juan, unsa mang bersikuloha nga gidugang sa Katoliko diha atong tanawon ning atong libro sa pinadayag, no? Book of Revelation, chapter 22, verse 21. Dira. Ang pinadayag, taman ra gyud sa chapter 22, verse 21. Gipunan ba ni sa Katoliko og verse 22? Gipunan ba ni diri og Rosario? Then sa verse 23, Pista ni San Vicente. Verse 24, Pista ni San Antonio. Unsa pa na? Wala na gipuno diha. Kailain man po na diha. Debosyon man na. Then kanang unsa pa, kanang balaod na to ron, canon law nga ang Latin Church gi-require ang magpari og celibacy. Awahin na nga canon law. Wala man na gipuno diri. Lahi man na, balaod man na. Ug ang simbahan pwede man magkahimo na kay naa sa Mateo 18:18 ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit, ang inyong itugot. Pwede ta makadugang sa mga butang nga pwede ta makadugang. Pero saan ang atong, kung naamang galing tayo kanang deposito sa bangko. Kung atong i-apply ning pinadayag, adili ta pwede makadugang og deposito sa bangko, di ba? Ayaw ninyo kuhae, ayaw ninyo dugangi. Sayop na dahil ng mga dili Katoliko ron nga dagko kayo kwartas bangko. Kaya ilan man ang dugangan para mo daghan. Dili na ma-apply. Mo ni understanding the Bible in context. Dili sa tanang punto di ta pwede makadugang. Si Kristo klaro kaya gaingon diya sa Juan 14:12 nga kinsa tong buot mo sunod kanako sa to pa mahimong Kristiyano, magbuhat sa akong gibuhat, og magbuhat siya labaw pa nini. Sa to pa pwede makadugang. Susaktong Katoliko. Pero sa mga butang nga pwede ta makadugang. Pero katong mga butang nga dili papunan, dili ginato punan para sa atong napulo kasugo. Sa Deuteronomio 4:2, dili ko napunan. Munang wala dugangi po ng 10 Commandments. Nagyo na, bisag basahon ninyo ng katikisim nga libro sa Katoliko nga gisgutan na napulo kasugo. Di ba, wag na pun is Katoliko? Wag na pun Then, kana pong kuan sa, o sa gali na, kanang sa
nalimot ko. Husto. Kana pong sa 1 Corinto 4:6 ato nang sublion gamay. Although naisgutan ako ni sa miaging Domingo. Sa 1 Corinto 4:6 gihisgot si Pablo diha og ayaw kamo pagunahuna sa kapin sa nasulat. Kana bantay mo kay gamiton po na sa mga dili Katoliko sa ilang atake nato nga kanang ilang doktrina ba nga Bible alone kuno sula eskriptura kung wala sa Biblia dili tuhuan. Kana ilan ang gamiton. Basta wala kuno sa Biblia di tuhuan pero gani sila di man sila makatuman anang ilang kaugalingon nilang doktrina kay sampol kanang mga iglesia ni Kristo bisan ang mga saksi ni Jehova. Nanulat pa silang libro din sa iglesia ni Kristo napay pasugo. Kung tinuod nga Bible ra mo ilang ipatuos mga tao, anong napa man sila libro? Anong napa man sila pasugo magasin? Buti pasabot kay naay gitudlo nila nga wala sa Bible. Naaras pasugo. Tagaan mo na ko example. Nagtuo ang mga iglesia ni Kristo nga si Felix Manalo anghel katumanan anang Nadia sa Pinadayag City 1-2-3 kuno. Then katupong ibong mandaragit sa Isayas si Felix Manalo kuno na. Naasa man na mabasa nga si Felix Manalo ng ibong mandaragit. Mabasa ba na sa Biblia? Dili sa pasugo ro na mabasa. Mao na nga manghatag sila pasugo kay wala man dito sa Bible nga si Felix Manalo ng ibon mandaragit. O kanang anghel kuno nga naa sa Pinadayag City 1-2-3. Wala. Kanang ilang mag-celebrate sila anniversary every July 27. Wala na sa Biblia. Kanang ilang pagtulunan nga ang Iglesia Katolika kuno, Iglesia Siawa. Wala man na sa Biblia. Kanang pag-ingon nila nga ang halayong silangan Pilipinas, wala man na sa Biblia. Naano na sa ubang libro. So, maingon ta nga kanang ilang gitudlo tanan na sa Biblia, kanang saksi ni Jehova pagkadaghang kining libro ng saksi ni Jehova kanang Adventist. Na magali ko'y gibasa ron sa balay kanang sinulat ni Ellen White kanang Great Controversy. Baga kay libro ni Ellen White akong gihinahinay basa kay nakausul ko, no? Daghang gilitok si Ellen White dito nga wala sa Biblia. Kanang ilang gihukman nilang Katoliko nga ang Santo Papa kuno 666 wala na sa Biblia. Ila ra ng kaugalingong interpretation. Ila ra ng kaugalingong interpretation then gisunod ra ba ni Felix Manalo ng pagtulunan nga ang Santo Papa kuno ang 666. Ngano mo kaingon kung anong gisundog na sa Iglesia ni Kristo kay si kuan go timan si Felix Manalo niagi nagpastor sa Adventist o pastor manganing, correct me if I'm wrong. Basta kay nahimo ng Adventist adiyang wala pa na nagtukod og Iglesia ni Kristo. Dayon gani duha na ka bersyon madungog na tong istorya kay kung maminaw kas mga Iglesia ni Kristo, ilang ipalutaw nga si Felix Manalo kuno nibiya sa Adventist. Pero pangutanon po nimo ang Adventist, maingon po sila, dili nibiya gitiwalag gyud sa Adventist. Kay na kuno nahimo nga dili maayo. Kisa may nagsultis tinuod ana ron, kamo na mag-research, no? Kinsa nagsultis tinuod kay kung mangutana mo sa Iglesia ni Kristo, moingon man sila nga nibiya kuno si Felix Manalo sa Adventist. Pero kung mangutana po ta sa Adventist, moingon po sila gitiwalag kay na kunoy dili maayong gibuhat. So ug asay tinuod ana, pag-research mo ug asay tinuod ana, no? Kanang 1 Corinto 4:6 mga igsoon, pag-ingon ni Pablo ayaw dugangi ang nahisulat, dili na buot ipasabot, no? Dili na niya pasabot nga tanan natong buhaton basahon sa Biblia litra por litra o wala sa Biblia dili na nato buhaton. Kay pagkadaghang buhaton nato ron nga wala sa Biblia kana laging magsangyaw tag radyo wala man sa Biblia kay wa pa may radyo panahon sa mga apostol. Then atong Biblia naa na may numero nga sa una wa man nibutangig numero. Di ga usub ta ga puno ta dili na abot pasabot. Kining 1 Corinto 4:6 kung ato ning sabton in context, ang gitumbok ni Pablo diri kadtong mga tawo nga nagsupak-supak sa gitudlo sa iglesia. Kay kung basahon nato lang kuan ang kining na limot ko unsa to nga verse. Bisag basahon ninyo nara ang 1 Corinto 4 bersikulo 18 ug 19, no? Kay kanang ilang gigamit 1 Corinto 4:6. Pero kung basahon ang 1 Corinto 4:18 ngadto 19 nga mao ni
apan may mga nagpaburot ingon nga daw dili ako muanha kaninyo. Apan ako muanha sa madali diha kaninyo kung mubuot ang Ginoo. Og ako masayod dili sa mga pulong ni adtong mga nagpaburot kundili sa gahom. Ang gitumbok ni Pablo aning nagpakapin dire nga nasayop agkadtong mga tao dito sa Corinto nga nisupak sa ilang gitudlo. Kay si Pablo nag-ingon na siya nga muduaw ko diha sa Corinto. Then kini mga tawhana moingon ay mugtuwa na butbuto na. Di na mo tuman. Kining klasiya sa mga tao nga nagpakapin kunos na sulat bot pasabot nagpakapin og hunahuna nga wala gihuna-huna sa mga apostoles, ilang gisupak ang nasulat na nga kinaiya gyud sila sa mga apostol nga muduaw sa matag dapit og asa ang iglesia. Dayon na ay magsupak-supak. Mauning mga tawhana, buti pasabot ni Pablo aning pagtulon-ana, nagpakapin sa 11 nasulat na. Unsa may nasulat na? Nga mutuog yun ta sa pagmando sa mga pangulo sa iglesia. Dili ta magsupak-supak. Kay kung magsupak-supak ta sa mga otoridad, nagpakapin na tas nasulat. Dili na litra por litra nga tanan gyud basahon sa Biblia na. Sao na lang og tanan gyud basahon sa Biblia, wa gyud relihiyon nakasunod. Kay sa Biblia wa man giingon nga hubara ninyo ang Biblia mga pulong nako sa in English. Hubara ninyo ang akong mga pulong sa Binisaya. Hubara ninyo ang akong pulong sa Tagalog. Walay mando di as Biblia ana. Pero nganong ato manggihubad? Wala mag-ingon sa Biblia nga maghimo mog pasugo magasin. Wala giingon sa Biblia nga kamong mga saksi niyo ba paghimo mog daghang libro. Wala pud giingon sa Biblia nga ikaw Ellen White kay propeta man ka paghimog mga libro. Wala giingon ana. Na kung litrahon yun na, yun, nawa, yung relihiyon nakasunod, ana. So, kanang giingon ni Pablo nga ayaw pagkapini ang huna-huna ninyo, ang gitumbok ni Pablo, ana, reperido na sa mga tao nga supakiro sa iglesia. Dili na, bot pasabot nga, tanan yun kinahanglan litra por litra basahon sa Biblia. Ato ning ipadayon sunod kay wa na taigong panahon. Okay, no, mga tinahod nga tigpaminaw, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mama Mary, ang atong mga lideres atong pagtuo no, diri sa Dakbayan sa Dipolog, ang atong obispo Monsignor Sibero Kairmari, ubanas mga kaparian, kining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Don Doyano Senior alias Veritas, kauban sa atong mga amigo no, sa technical side, Danilo Luod og Expedito Ilumba. Ayon si Piata po no, ang unya lamdag sa kahitasan alas 2:30 sa hapon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo Nationwide.